Nakita ko na. Remembrance sa kanya. Makipagsubay ta sa latagaw-latagaw. Alright mamigos, mo ni ang kinilaw nga guno. Giimbisa na o gikuha na siya bukog. Yung tabang ko imbisa na ganina. Uyos! Ay, binig dito uyos! Imbis na ba? Tabang ko og kuha sa bukogan na. Ano si manipidi ang silingan. Silingan nagbay na mo diha. Yung asawa mo ay igagaw sa akong mama. Yes, pasa na mga yus. Na, may bila! Anak, taga-ondol na, may bila eh! So, na siya mamigos. Magarit sa baybayon. Right, mamigos, di ako ko dili sa baybayon. No! Okay, itawag ko nilang kuhan. Tawag ko nilang manipidi kay lusbog sa pambot ni kuhan. Pambot nilang dongloy. Why are you running? Why are you running? Chardik. Unya pa doon taron sa pambot mamigos kay tuwa dito ang kuan binignit. Tuwa dito nagpakaon. Ya manamin siya ta mamigos. Tanaw na tog naba ko imuta ni. Uy. Uy nako. Tawa to ni mutas kada ko sa mga ipags. So ato na ta mamigos. Cici, ay cici. Ana siya ay Derek Ramsey sa undol. Cici. Ay, cici. Kawan mo ka bining ni cici? Kawan ka bining ni cici na jak laki cici. No. So boyog na ko mga amigo dire. Alright mamigas. So diya si Blayory nagkaon binignit. Yung mga bata dili na mga silingan na mo, mga mangko na sa din ako. Og na si ate og si Pidila, ate Pidila pod. Nagkuag binignit. Mga ni anak ni Pidila nga nag-birthday sad. Ng Lucky. Anak nila Lucky. O na si Iti nagkaw. Si Iti na nagkaw. Bantay din kay mga kuwan ka. Yung sandig na ba siya Pidilaw? Yung sandig siya. Kaya naghukad kay igsuuna ni Dongloy. Kaya isa. Yung anak ni Tilos ay naghatagog slice bread. Kung nakuha na ko binignit mamigos, ako ni botang kay medyo init pa mamigos. Tupad ni Tuki. Pwede! Ayun na! Hindi ka naman ako sa kayo. Mao nilang pambot mamigos nga bagong palit. Lusbog na nila karon kay bago man ang pintalan. Manay si Tuki, anak ni Johnny. Yagitan og di ba mayabo. Ay si Chichi nila bay. Cici, ay cici. Medyo bibo sa dis baybayin mamigos kay dagan gid sang bata. Dili bud sa una na mo balay dia na waldas wala gyud makita. Nabaybayon na hunasan mo ng balay no sa una da. Tang si tata. Sawang manijo ni Johnny. Adi de. O lagi. Magwa man ni Johnny na ko de. Si KD naginusara. Sige. Ug si Richard padong nagda siya picture kay kuwag binignit. To si Dilos ay nanawag. Katawa Richard ay nagbitbitog kuhan pitchil. Ayo. Ay, pasensya na mo kay lingas kay niyong kamera.
si Kuya Ede. Nagkaon og slice bread. So man baybayin mamigos. Hawan kay baybayin ba. Magtaob lang may kay kaligo dire kay. Takod ako magbaybayon, dako gawan. So, toy ko nito siyo? Nami kay somsom ba. Unas timing minunas na mamigos hapon. To na si Boy Bagsik nilakaw na. Nagdalag pitsil. Minit. Hatag to siya yung mga anak siguro. Ay kaning mga balay day mamigos na igo ni sa Bagong Edit. Nag-temporary trapal pa sila mamigos. Naidaggan sir no. Balik mo ka po. Naidaggan sir no. Naidaggan. Yan na. Padung na sa diri si Julius man ni. Oo. Julius asawa bana ni Risa. Na si Tagalog ay napanday trabaho sa balay ni Rosita kana. Tagalog na nag-stripe. Huwag na si Iti Tupad. Gikan na sila trabaho sa balay ni Manang Rosita. Nagawong si Rodney ni uyab ni Mibil nga dito sa dulo. Wala nga sila binignit mamigos kay Lusbog man. Dagan kay binignit ni mamigos kay duha man ni siya dagkong kaldero ag gilutuan. Oh. Linaw kay dagat ay. O daga ko bugnaw na sir ni. What? Tay. Delikado. Delikado de bulusot tali dai. Bato-brato ra po nilang pambot pagkapalita kay palit ko na ni mga 20 sir ni. Nya pintalan na bago. Oy, da si Jeffrey nabot na sad. Anak ni Trisita. Graduate pa na siya cream mamigos. Oy, nagtutuyot ng gambira na sad. Atong i-try og latay ang hanging bridge. Ato tandaon ang atong bilig dito na bugnaw na ba? As by Jeffrey ay. Imbitar ko ang Jeffrey na pagkagabi dito sila ha kay kuan. Kuman ni siya kuan lagi. Nakapasar siya sa kuan. Cream, yan nagbuwat na ni siya kasud. Dito sila nagkaon ko kuan. Pinihapon. Imbitar ko sila ha. Ay mga balay mamigos ay piting mga guba ah. Nagtapal-tapal lang. Halos na ng mga bayig puro guba. Ay si Tuki ay intago. Saman? Das Mark ay nagka-opening night sa Das Pambot ni Richard. Richard ay naganda nagkon ko og busy kay para sa yung pambot kay yung ikot. Yes, John hinawag ikan sila. Si Dincho ay nagpahipi. Nasa tayan. Bago na siya mata mamigos. Mga kahoy na pundok mamigos kay tungod na siya sa gamay nga baha. Ikas dagat mo na. Ano pundok ay pamahipos tanan. Tungod sa kadaghan mamigos ba. Si Iro ta naglambang ta ng Iro. Ana. May pambot kay kuan. Katita. Nagpundok na ng mga bunsod mamigos, mga gikan na sa dagat mamigos. Nagpundok, nagkahoy. Libre na pang sugnod mamigos ba. Chichita na yung laglaag. Titi, ay Titi. Titi. Ay, Titi. Kaon mo ka bining ni Titi? Sa panos Bisaya nga laki. As din siya ning hawak. Lingkod-lingkod sa tato sa kuwan. Balik ta dito sa gukod ang iring ay ni Blackie. Es Crishel. Tagiya ni Chichi. Itong iro ba? Nga si Chichi. Ako kigawan sa baybayin mamigos. Pwedeng
Tuduas mga pwede ka magbigid-ligid diri. Si Kuya Edi ay hinahinay og sugnod sa mga sagbot sa baybayon. Hinahinay og sugnod para mangwa. Sago na siya, mamigos, mga plastik. Ay, ngawan. Anagi. Pabarok na ni Boy Bagsik ang iyang pambot kay wala man ni magamit kinama siya bagong pambot iyang gi kubsa mamigos pa di madaot na nisiga na ang gisugnod nga kahoy ni Kuya Edi. Nas ng torting ay hipos og kahoy para sugnod. Iya so na siyang biligya siya mamigos mga binughan na niya. Tara, kugihan kay sa Boy Bagsik eh. Ana, napurma na yung niya. Residensyo. Dingko. Wag kaon siya binignit. Bagong mata. O gana ba? Kalami sa kinilaw mamigos. Na gitimplahan ang kinilaw mamigos plus bahaw. Mangunaw sa ta mamigos kay nami kay kinilaw mamigos tugudugay sa kilaw mamigos. Mangunaw ta. Das John ay nangunaw na pod. Huli si Dudong Richard alias Boy Bagsik. Pitang ituman na mamigos. Alam mi kayong feelings mo kaulitag undol say wa tayong problema mamigos kung naako di sa buhol din siya yoy na paipi din mukilaws din siya kaon to kinilaw kami na ngay kanon ba tas Boy Bagsik ng una naghungit si Boy Bagsik lamig yung kinilaw gud tas si Jonak eh kaon kuha tag kalami ba yum tuba na ikuha nga ni ba migayo as tungloy ni dool na ops migayo man mo kaos man ni video si Kuya Edi to na dalikod nila mga ngilaw murag ipalabon na sa mua ba. Way buko eh. Lami nga dyan magkaon ng yan di ka mo tabagin ki ba niya. Katawas chardig eh. Kalamis kinilaw. As Kuya Edi. Oh, kaon lang ni. Wala naman sila madool sa manipidi nagtanaw. Ipalabo na po manipidi sa mga kay taksar mo kauli pod 2 years pod ko kaping nga wa kauli sa bowl Usas na puyo si Chorkel. Ato ginapay muslan og kilaw mga amigos chardik ay ka ugma sunod pagkasunod adlaw na mamigos kitagaan po tagimtim ni Chardik nangaon mi sa tagimtim nga nakuha niya ba sa kamansili ko na to naanod ngaon mi kauban na yang asawa o kaya maanak diri ka pong piyaga pagkaugma anak wala na ko mabidyo kay wapod masoda yun sa ngutog kung mayroon na kaon na itong naminday kaon niya kitawag po mo ko sa ato kay maniod to po timing mo hindi panood to nabitin ako kaos tagimtim lagmi tagimtim ko tambok to nas no itorting ay yung lakaw na nabitbit na sa maong kahoy na sintata Ay, siya mo halin mo si tinta man kaya. Sige ta kilo.
Oh. Bagsin ko. Ha? Pila na ba ng usap kilo eh? Bagsin ko kilo. Nako, maluskon lagi. Buat irmong bata na pili. Kita ka ng gamay ah. Ano man gamay sa kilo. Sa kilo ti alin lang. Ete. Nalit silang tata og kaon. Oh, naimanak. Lami kayong guno. Ay. Ta din siya gid ay wag man nagadin siya. Layo kay panglang taos din siya. Ta junak managaw junak. Mayong to mamigos, so today is Sunday. Nya nako i-share sa inyo mamigos kana games ni siya mamigos. Kung mo i-load mamigos, mo scroll mo sa Chrome or sa Google. So na siya duwa mamigos wa ko ibawag dugay na ba ni siya. Kanang ang duwa is kanang cloud. Bali cloud ba niya magjab-jab ra kaan na di mo tuslukon niya na mga panganod nga ito mo musugat mo to siya matagak niya mapildi ka mo to so na yung duwa ko mamigas kung ako'y load giduwa ni na ako mamigas katong sa ako'y load ba ako'y lingaw gawan dili sa muwa ron mamigas dati mamigas ay ganina pa siya buntag mamigas na gawan ay siya gawan siya mabigas magdawa sa tagkuhan mabigas cloud 9
Bisaya ug proud probinsyano. Isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro. Ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag-vid reaction nga vlog. Madala kas react, pati ikaw masyak. Naapoy ikabuga, pag-abot sa comedy detalyado mo ka pa, og short movie.